nanay nang abot dere mga kalagan si Mark Boyo. Oh my God! Sa oraso mo nagikan ito dol. Si ko ano? Certified Lakwachiro? Sir, dol, mao ni dol. Yes! Lady Rider delivery. Ay, ikaw dai, ma'am. So, good morning mga kalaagan. It's me again, ang taong laagan, Cavs TV. Sa mga nangape karon, may kay nakakape na mo kaya ako wala pa. So naaday ko diri sa Alegria mga kalaagan kay dire ko naghulat sa Cebu Loop Endurance 2021 November 6 ug 7. So karong adlaw 6 nya 7 ugma Sunday. So ang ilahang spot number 4 kay dire man sa Alegria. So na ako dire sa Alegria karon gahuwat nila mga kalaagan. So update lang ko mga kalaagan no, kung kinsay unang maabot dire sa Alegria. Ang starting point dai nila mga kalaagan no, kay nasa El Corso, Cebu sa may SRP. Unya ang ilahasang finish line sa El Corso lang gihapon mga kalaagan. So mag-una dire sa south, balik tayo dito sa north, pabalik na padong sa El Corso. So sa mga participants sa Cebu Loop Endurance 2021, ride safe mo mga kalaagan, mga master. Peace. Huwat lang ko dere. So nanay nang abot dere mga kalaagan si Mark Boyo. Manay primero na abot dere mga kalaagan dere sa Alegria. Sula ni selfie eh? So mo ni ikaduhan na abot, ikatulo rin na abot mga kalaagan no. Mone? Oo, ano na. Oh my God! Sa oraso mo nagikan ito daw. Potro! Oo. Amping. Oo, nahan na. Si ko ano? Certified Lakwachiro? Sir, dol, mao ni dol. Si kon, certified? Dol, amping dol, amping. Oh, direct. Uy, nalapas. Dire. Iya, sir.
Duga ay. Tubel, tubel. Okay, very good. Uy.
na plane. Tara, namalik. Ito magandang buwan, basta buwan. Pamila nga ito sa PR mo. Oh, kana sir. Kapil biya gyapon lulo ron. Kapil ka ba? Oo. Kapil to? Children ito ya.
Sana all naipako. Pasal mo sir, na makita ko sir. Hey, good mother. Yeah, big bike. Dali sa likod. Itong gaon na ito, ginagawa daw.
sa... Uy! Klasik ba? Klasik. Dulu ano?
Ma'am, nakay page, ma'am. Nakay page. Yes. Lady Rider Daily Grind. Ay, ikaw day, ma'am. Si Daily Grind. Ma'am, nakay sticker, ma'am. Ha? Nakay sticker. Na. La, Little Rider, Little Grind. Bomba girl. Si Bumba Bumba girl daw. Bunga. Yes. So, mao na iyang ninja. Thank you. Little Rider. Napa Daily ma'am, Grind. napa ma'am. Taga ko sa ma'am, ma'am. So, mao na yung motor ni Lady Rider Daily Grind mga kalagan. Ma'am, cute kay kas personal ma'am no? Gamay kay kagagnaw. Eh. Ano pa? Tatanganan kay. Chill rider. Dyan. Laman dyan. Laman. Usap bilang. Madali uban. Holik. Tara, Motorholic. Tara, tiket. Ker. Check ko naman sir.
Salamat. Kuha ka na mo yung cellphone. Na, Jordan. Yeah. Yeah, isend na ka dito ah. Mga kani. Amping. Yeah, boy, MRC. Master Kyle. Si Volooper. O si Master Winston. Hey, Amping.
Dagang budget. Ato, akan na likod ay. Para likod. Siwan man daw. Siwan ba ya? Wala nga siwan. Wala nga siwan. Picture, picture. Picture mo mo siya? Picture mo mga tao ba? Ay, wala. Ano siya? Ambasador. Sus. Dito na siya. Ano liberation rin wala? Hello? Wala maninahon. Gusto niya siya maguna sige dai. Inuman kaniya. Ready ka? Ari na po diri. Picture. Nagligi.
Yan. Harley Davidson. So, na Harley Davidson dari mga kalagan. Yeah, boy.
Saan may mo? Mas ano makita? Ares. Nakakang sila to. Lipat yung food, guys. Tara, sir. Si Jet Li nga akong idol. Untung. Kira, parkir na sila. Do, naanadre sa Alegria. Dito sir, kena atubangan ani sir, kinasyanan ay atubangan dito sir. Gently. So, yan super dope. Yeah, sure. Tao naman yung helmet. Hindi, ano to? Dumayag na ako eh. Nagpa-picture ako. Wala, picture. Oh, daghan lang eh. Nandiyo kay solo din. Wala ko isulo, daghan na ako din. Ma'am, amping ma'am, amping. Amping ma'am, amping.
John Bell.